So, atong misahe karon mugso naga-sentro ni sa paglahutay, no? Lahutay sa atong pag-alagad. Una mo tanong ta sa mga kaagi sa kasulatan. Di pwede nga din nato hatagan og pagtagad ang ehemplo nga gihatag sa una itong mga ginikanan. No? Kay sa panahon, ipadayagan sila sa kabuto ni Mang Yahweh, i-guide sila sa dalan nga ilang paggalakwan, sila napakyas. No? Napakyas mga igsoon. Dili sa Psalms 105. Nagkanayon ang Salmo 105. Ngadto sa 27. Psalms 105, 23 to 27. Asay gingon din mga igsoon. Israel also came into Egypt, and Jacob sojourned in the land of Ham. And he increases his people greatly, and made them stronger than their enemies. He turned their heart to hate his people, to deal craftily with his servants. He sent his servants Moses and Aaron, whom he had chosen. They put things of his signs among them, ye miracles in the land of Ham. So, kung gihimo ni Mang Yahweh sa pagkuha niya sa katawan niya Israel dito sa Egypto igsoon. Gihimo niya nga ang kasing-kasing sa mga Egyptohanon magadumot sa iyang katawan. No? Kung iyang gipada si Moses, kung si Aaron, ngayang gipilit, nagahimo sa maong mga milagro na makita sa katawhan ang gahong ni Amahang Yahweh. So muna i-iingnon diha. Sa verse 37, yun sa diha, and he lead them out with silver and gold, and among their tribes, not one was weak in their legs. So nakaibaw taon sa katas ng ilang panaw sa kamingawan o nakaibaw ta nga 40 katuig sila sa kamingawan, padung sila sa yuta na saan pagtabok sa Jordan River. Kasi gingon sa kasulatan, walay bisag usa kanila nga huyang o mga tuhod. So gipanalangin sila sa likon nga tuhod. Kung magpanaw ka igsoon o guwig jud ka, di yung kalahutay. Matag-adlaw ka biyahe sa kamingawan, 40 ka tuig nga sige sila lakaw, muhunong na sila og katong muhunong ang panganod. Ang ilang trabaho lakaw, wa sila kasakay bus. Galakaw ra gid sila. Sulig-on sila og mga tuhod igsoon. Gi-bless sila sa lig-on nga mga tuhod. Verse 40. Kung sa gingon nila. He asked, and he brought quail, and satisfied them with the food from the heavens. Yatagan sila ang makaon ng Mang Yahweh. Wa sila nangugba, wa sila namuhi, wa sila nagtanom, pero sa 40 katuig nabuhi sila. Yatagan sila ang pagkaon ni Amahang Yahweh. Verse 42. For he remembered his holy promise and his servant Abraham. And he brought his people out with joy, his chosen ones with gladness. Nagyatagan sila og kalipay, pagmaya. Ang iyang katawan, yatagan og kalipay ni Amahang Yahweh. Verse 44, and he gave to them the lands of the nations, and they inherited the labor of the peoples, so that they might observe his statutes and keep his Torah. Praise Yahweh. So nagkaibaw ta na ang tumong, no?
ang tumong niya mangyawi nga gikuha niya ang katawan sa ita sa Egypto aron nga sila makaalagad o makasunod sa iyang Torah. Sumuna ay pinakatumong. O guway kalainan sa tumong niya mangyawi sa karaanan hangtod karon nga tao magaduol mag-aalaga diha niya mangyawi. Apan ngano nga ni-fail sila igsoon, ngano nga ni-rebuild sila atubangan niya mangyawi. Psalm 106 verse 7, our fathers did not ponder your wonders in Egypt. They did not remember your many mercies, and they rebelled at the sea, at the Red Sea. So sila na malandong sa mga milagro nga gihimo ni mangyawi. No? Saksi man sila igsoon. So daghang mga milagro nga gihimo ni mangyawi. Wa nila gipalandong ang mga butang. No? Unya usapay gingon diha sa verse 13, 106 verse 13. They hurried to forget his works. They did not wait for his counsel. So, ang ilang padak-an sa ilang unang-una, nahog nga ang ilang kaugalingon mga igsoon. Wa sila na malandong pag-ayo sa mga butang gihimo niya mangyawi. Diha kanila sa pagluwas ni mangyawi sa ilang kahimtang dito sa Ehipto. Lain nga verse 21, di ko din ha, they forgot El, their deliverer, who was doing great things in Egypt. Nalimot sila ni mangyawi. Verse 25, and they murmured in their tents, not listening to the voice of Yahweh. So nakita nila ang gahom, milagro, ang mga pagkaon ni gihatan niya mangyawi sa gihapon, sila naga bagutbot mga igsoon. Nagabagutbot sila niya mangyawi o wala nagpatalinghog sa iyang mga pulong. Verse 43, many times he delivered them, but they rebelled in their plans and sunk in their iniquities. So, sa gingon din ha, sa daghang higayon, gitubos, giluwas sila ng mangyawi, apan sila nirebuild sa gihapon sa iyang mga plano o nangalumos diha sa ilang kadautan. So, self na gihapon ang hinungdan. Ngano nga ang katawang Israel nagahimo sa mga butang na nalumsan sila sa sobrang pagtagad sa ilang kaugalingon ug wa na nila kita ang gahom sa kaayo ni Amang Yahweh. Og the same nga story nga may tabo sa matag usa nato, once nga di nato patalihugan ang pulong ni Amang Yahweh, malumos dito sa mga buhat nga di maayo igsoon. Ngani mabot ang mga panahon nga di na punta kabantay nga kanuna natong ginahimo ang mga butang nga sukuhi sa unsay kabuton ni Amang Yahweh sa atong mga judgments, sa atong mga pagpamalandong, sa atong mga meditation, nahimong layo sa Amang Yahweh og laktot pagkasulti ang kaagi sa katawang Israel dito sa kamingawan, hinanay, hinay-hinay nga nagapalayo sila diha sa presensya ni Amang Yahweh og nagahimo sa ilang kaugalingong mga kasakitan kay resulta man ang mga butang nga ginabuhat nila igsoon. Pero sa giingon din sa kasulatan sa Psalm 106 verse 44 to 48. Psalm 106 44 to 48. And he looked on their afflictions when he heard their shout. He remembered his covenant for them and breathed a sigh according to his many mercies. And he gave them to tender mercies before all their captors. Verse 47. Save us, O Yahweh, our Elohim,
and gather us from the nations to give thanks to your holy name, to exalt in your praise. Blessed is Yahweh, Elohim of Israel, from everlasting even to everlasting. And let all the people say, Amen. Hallelujah. So, siya mangyawi sa gihapon, nag-tanaw sa ilang mga kasakitan, o nahinumdum siya sa iyang saad kadto sa atong mga ginikanan. Nahinumdum siya sa iyang pakigsaad, o giingon diri sa kasulatan nga sumala, no, sa iyang daghang mga kaluoy. So, mo ni ang pagpadayag sa pagka-Elohim niya mangyawi. Puno siya sa kaluoy. Niabot man ang mga pagsulay, mga trials, tining mga pagsulay, ang Israel na ni-fail sila. O ang proseso niya mangyawi di mausog. Sa iyang pagdala sa iyang katawhan, bisan pa kani nga panahon o sa karon nga panahon na muagi jud og mga trials. Mura ba na og kung matot na sa Israel, walay lain nga ruta, kundi muagi dito sa kamingawan. Muagi sa kamingawan. O ang kamingawan nagsimbolo sa testing, no? Trials nga mag-aabot sa kinabuhi sa tao. Psalms 107, verse 1 to 7, gingon dinha, give thanks to Yahweh, for He is good, for His mercy endures forever. Let the redeemed of Yahweh say so, whom He redeemed from the hand of the foe, and gathered them from the lands, from east and from west, from north and from south. They wandered in the wilderness, in the desert way. They found no city of dwelling. Hungry and thirsty, their soul fainted in them. And they cried to Yahweh in their distress. He delivered them from the straits. And He guided them in the right way, to go to the city, to go to a city dwelling. So, bisan pa man, sa ilang kahimtang, ang gugma niya mangyawi ang iyang kaluoy. No? Nagapadayon igsoon, na siya nagamando, nagagiya sa iyang katawhan, kaya dadon ngadto sa city of dwelling. So nagpasabot sa iyang gingarian, iyang dadon dito sa iyang katawhan. Di kang kaniadto, na nagdala sa iyang katawhan, sama ang gihapon karon. Kaya ang katawhan niyang kuhaon, dadon niya, tigumon sa iyang yuta na sinaan. Romans 8. Kung sa gingon niya sa Romans 8. Romans chapter 8. Okay. Verse 1. There is therefore now no condemnation to those in Yeshua Messiah, who do not walk according to flesh, but according to Spirit. For the law of the Spirit of life, which is in Yeshua Messiah, set me free from the law of sin and of death. For the Torah being powerless, that it was weak through the flesh, Elohim sending His own Son in the likeness of a sinful flesh, and concerning sin, condemned sin in the flesh. So that, verse 4, so that the righteous demand of the Torah might be fulfilled in us, those not walking according to flesh, but according to Spirit. Verse 5, for the ones that are according to flesh mind the things of the flesh, and the ones according to Spirit mind the things of the Spirit. To be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the mind of the flesh is enmity towards Elohim, for it is not subject to the Torah of Elohim, for it is not possible to be so. And those being in the flesh are not able to please Elohim. But you are not in flesh, but in spirit. Since the Spirit of Yahweh dwells in you, but if anyone has not the Spirit of Messiah, this one does not belong to Him.
But if Messiah is in you, the body indeed is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. But if the spirit of the one having raised Yeshua from the dead dwells in you, the one having raised the Messiah from the dead will also make your mortal bodies live through the indwelling of the Spirit in you. So then, brothers, we are debtors, not to the flesh, to live according to flesh. For if you live according to flesh, you are going to die. But if by the Spirit you put to death the practices of the body, you will live. For as many as are led by the Spirit of Elohim, these are the sons of Elohim. So makita na ito igsoon nga si Amang Yahweh nagagayad na daan sa iyang mga katawhan. Duha kabahin sa kinabuhi sa tao ang kakumbati danhi. Ang atong spiritual o ang atong carnal. Kung ang carnal, ang physical, dako o lambo sa kinabuhi sa tao, mahimong dili magadevelop ang spiritual nga side. Kung ang tao magkinabuhi, dili sa kabuto ni Amang Yahweh, mahimo siyang malayo o mawala diya sa pag-alagad o pagtuo ni Amang Yahweh. So, mao ni ang gisgutan dinhi sa kasulatan mga igsoon. O giingon din ha, nga siya led sa iyang katawhan, pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang espiritu, o ang mga anaa diya sa espiritu niya Amang Yahweh, pagkatawgon nga mga anak ni Amang Yahweh, sons of Yahweh. So naa ang spirit niya Amang Yahweh, so niya ng mga katawhan. O ang pati nga kining gitawag nga installment sa spirit niya Amang Yahweh, nabatan sa tao sa panahon sa iyang bautismo, di ba? Gisaa diha. Nga ang espiritu ipapunsad nga mo imong gahom mutudlo sa tibok nga pagkamatarong igsoon. So naay installment, dili pa hingpit. Kunya mo grow na sa kinabuhi sa tao kung imong amumahon sa pag-ayo ang balang espiritu ni Amang Yahweh. O daghan mga panahon sa itong kinabuhi nga napakyas ta nga atong napasakitan si Amang Yahweh by disobeying sa maong mga kabubuto ni Amang Yahweh. So sama sa Israel, no? Kaya mo ingon ta nga ang Israel na nalabilan yun sila sa kasulatan nga mga gahi o mo ingon ko igsoon, not only Israel. Ma-apply po din nato mga igsoon. Kung kita sa gihapon na kamaton o kasing-kasing nga magmagahi sa pagsunod ni Amang Yahweh, the same ra way kalainan nato sa Israel. O ang hukom ni Amang Yahweh nga patas, kanang righteous nga paghukom igsoon sa gihapon makahiagom ta, di lang ang katauhan nga Israel. Kung ang Israel sa ilang kasaysayan naganam sila kalayo ni Amang Yahweh, atong i-break ang maong mga butang nga naghihimig igsoon. Kung sila nagpalayo, kita atong tinguhaon nga makapaduol kani Amang Yahweh. Bisa na lang sa mga butang nga nakita nato nga gagmay. Mura gagmay itong pagtanaw, pero di ta kahibaw sa ginagmay nato mga desisyon o mga aksyon nga ginahimo nga itong i-practice bisan sa mga kababayan, mga kalakian. Kuha ta kahibaw nga pag-abot sa panahon makakuha ka nga kuha na di ka ng sangkap na taikson. Nahimot ang sangkap. Dili mo abot ang kasangkap na to sa itong espirituhan mga butang kung wala tayo pagpusigi sa mga aksyon na itong mga pag-abuhaton nga atong pilion siya Amang Yahweh. Di lang sa itong mga pulong kundi sa atong mga buhat igsoon. O tanan ta mo duyog anak kay nakahibaw bisan ako mismo sa kagalingon pareha ta igsoon nga mo mutikang paugdugang mo muhimo pa sa mga butang nga atong ianan atong kaugalingon dinha sa pagpaduol kanunay ni Amang Yahweh. Kay wa tay laing mahimo kung gusto sa kaluwasan, di jud ta moadtos pagpalayo kundi sa pagpaduol o pagpatubo sa mga butang nga espirituhanon sa itong kinabuhi o paghingpit pagpatay sa mga buhat nga iya sa unod nga kanunay ni samok na to igsuon sa matag karon og unya, no?
na ay mga butanga ni samok na to kanunay. Mo ning mga butanga mga igsoon. Muna nga kining kinabuhi naa dili ang pag-antos. Kay wa pa patali abot igsoon sa kining gitawag kahimayaan sa kaluwasan. Gisaysay gyud sa kasulatan nga nag-agulo jud ning kining lawasa nga agulo gini sa pag-antos. Mo ning Romans chapter 8 19 to 25. Romans chapter 8, 19 to 25. For the earnest expectation of the creation eagerly awaits the revelation of the sons of Elohim. For the creation, so kabuhatan, creation was not willingly subject to vanity, but through Him subjecting it on hope, that also the creation will be freed from the slavery of corruption to the freedom of the glory of the children of Elohim. For we know that all the creation groans. All the creation. Tanan nga mga binuhat. Tanan nga kabuhatan niya mga Yahweh nagaagulo. Groans together. And labors in pain. Nagaantos. Together until now. Hantod karon mga igsoon. Di ba, kinahiyan sa unang panahon, makasaksi pa siguro taon sa kaanindot ang kining maka-anticipate pa ta sa kaanindot sa agriculture. Sa unang mga panahon sa tumang magilikanan, wagay problema nila ang pagkaon. Di na nila paliton. Nanubra ang ilang pagkaon itong sila kakugihan, kaanindot pa sa mga abot, pero nakita ito nag-anamanan mo kadaot yun ang yuta. Naganaman ng kadaot. Di na gud kaingon nga naay nindot nga abunda sa yuta ng igsoon. Nagaagulo ang creation ni Amang Yahweh. Nagaantos. Verse 23, and not only so, di lang puno ka na, but also we ourselves. Di lang ang creation ni igsoon, di lang ang kabuhatan, kundi kita usab, having the first fruit of the Spirit, nakabaton sa installment sa Balang Espiritu ni Amang Yahweh, didawat ni Yeshua di sa bautismo. Also we ourselves grow within ourselves, eagerly expecting the sonship, the deliverance from our body. Di ba? Mo'y atong itinguha nga makabaton tag kinabuhi nga walay katapusan. Kay kini kinabuhi ani tanan ang kadaot ani. Ni tanan dinhi. Masilo ta, magsuko ta, magmahay ta. Niya di tanan mga kasakitan, pag-antos na atay baratian-bation. Problema niya na dinhi. Niya tanan dinhi kinabuhi ay igsoon. Kanunay tang naga-fight matag adlaw. Naga-fight sa atong kinabuhi nga makapahimutan ni Amang Yahweh. Niya makalikay ta sa kadamutan. Bisan si Pablo niingon, daghang mga butang gusto niya buhaton, hindi niya gusto mo niya mabuhat. Niingon siya, pagkaalaot ko nga tao, kinsa ba ang pagawas ka nato ining lawas nga iya sa kamatayon. So mapila trikson nga kung niya tanin lawas nga iya sa kining human flesh, ni adyo din mga problema. Pero si Yeshua gisulayan diha nga nagahimo og higpit ka ehemplo nga ni nisulod ni ini nga lawas apan nagadaunggon sa igsoon. Sa kaplagan siya nga walay sala ug nga nagmatinod anon sa pagsunod sa usa ka buto ni Amang Yahweh sa tibuok niya kinabuhi. Bisan pangadto sa kamatayon dito sa Kalbaryo. So mo na atong hingpit nga ehemplo. Wa gyud siya ni tipas bisan gamay na lang sa kabuto ni Amang Yahweh. So nakahimo si Yeshua tungod sa gahom ni Amang Yahweh. Kita po igsoon. Kasi gingon niya sa Philippians 3:13 man na kung ano sa iyo. Mabanahan ka ng I can do all things. Philippians 4:13, sorry. I can do all things through Messiah, the one giving me strength. Kaya sa itong galingon, kuwang ta, watay kusog, watay gahom, malaayon ta, kapuyan ta, usahay, kanang weak ang atong espiritu igsoon, atong lawas, dali matipta, dali matipas, dali ta mausog. Pero si Amang Yahweh, si Yeshua, may muhatan na itong kusog na makahimot ay igsoon. Bisan pa sa kasaysayan sa kalimutan,
pag-create dito sa panahon sa tanaman sa Eden. Pila pala ka henerasyon. Pag-abot ni Noah, iluno pa na ang kalibutan. Pila pa ka henerasyon naman sa lunok na anak po yung mga dagkong hitabo igsoon, no? Dito sa Sodoma Gomora, daghan nga gipang kuha niya mangyawi ang paglaglag sa mga tao. Kaysa kadali ra sa panahon, dali sila mausog. Panahon nga wala na hari ang Israel, imbis na mangyawi magalit nila, nangita is naghari, kinanundog sila sa mga tao sa kalibutan, nagidumahan sila o mga hari. Imbis na mangyawi mo hari nila, nagpili sila sa samas kalibutan, nisundog sila iso. Dali na makasundog. Dali na makasundog sa mga buhat sa kalibutan. Ano na makita sa mga telebisyon? Matingag ka kaya mga kabataan, dali na makasundog. Gikan sa mga out, o sa mga pantalon nga gaway-gaway mo ito, gisik-gisik. Tingnan kung ano, palit ka na ng mga gisik-gisik. Kunya, na yung mga tunggoy-tunggoy. Hindi sa mga mahin mo ba? Tanan mo, sundugon. No? Sundugon kay niya hatod kadugayan, maabot ang panahon nga bisan ang mga magtuto. Murag mauwa, hadlok mo gawas nga gamodis ang atay kay lain kanang sawayan sila sa gawas, mga musundog sila. So nausor ang mindset sa mga tao igsoon. Mahadlok na ta sa tao, inayat na ni Amahang Yahweh. So mao ni ang mga butang nga tinaw na tong makita o napadayag sa matag usa na tong igsoon. So dinhi sa maong mga bersikulo atong padayon ng igsoon, verse 25, for we were saved by hope, but hope being seen is not hope. That what anyone sees, why does he also hope? But if we hope for what we do not see, through patience we wait eagerly. No? Sa pagtuo, bawal man tanan na pagkabanhaw o pagluwas igsoon. So atong pailuban pag-ayo samtang nagapaabot nga mahinamon sa maong panahon nga tubo sa itong mga lawas ug hatagan na taog lawas nga dili na madulot. Mahinamon nga way pag-surrender o padayon igsoon sa maong rumbo sa kinabuhi bisan unsa may dangatan sa tukay sa kinabuhi. Sayon siya istoryahon apan nahibaw ko nga ang pagbuhat maoy dakong question sa itong kinabuhi. Manang bisan sa ginagmay atong ialayon ngadto sa kabuto ni Amang Yahweh, aman tabangi ko. Bisan sa matag adlaw na lang kada katulog kada mata aman tabangi ko nga di ko makalapa sa imong kamot o ning adlaw. Liguna ko, likay ko sa mga kadautan, mga disgrasya, panalangini, ang tibok ng panimalay, mga kaigsuonan, liguna, o ayaw tuguti nga ang kaaway, mupukan sa among mga pagtuo. Kanunay igsuon sa matag adlaw. Sa matag hapon, salamat Amang Yahweh sa pagbantay ng tibok adlaw. Bisan sa kanunay igsoon nga mahimong kabahin sa itong kinabuhi. Sa Amang Yahweh nagatan-aw di sa Elohim nga dili mo batik igsoon sa kasakit nga itong gibatik nining kinabuhi nga doon ay i-describe din sa Romans 8 nga nagaduyog sa pag-antos nining kinabuhi kani ang pagkabalunuton sa Amang Yahweh nagtan-aw ug kanunay tang nagahanga dito ang kaluoy niya Amang Yahweh maabot sa matag usa nato igsoon. O matuman naging sa kasulatan wa man joy hindi atong pagtuo ang pagkapuka nato dili na binuhatan di na nato ipasangil nato ni Amang Yahweh. Kung mapukan ta igsoon ato na tinayuan nato na mga giingon din sa kasulatan once nga naata kanunay walay makaagaw nato gikan ni Amang Yahweh ug Yeshua. Last nga verse ang basahon Romans 8:31 o 35. What then shall we say to these things? If Yahweh be with us, if Yahweh be for us, who can be against us? Nabatay kalisang, may mahadlok kita dali. Pero kung naa sa Amang Yahweh nato, kung nagabarog ka niya sa mga pulong, kinsa man kuno ang buwan kontro nato? Nabay gahom ang kaaway ni Amang Yahweh?
Wala insur. Verse 35. Who shall separate us from the love of Messiah? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, kagutom, or nakedness, kahubo, or danger, or sword? Mga kining mga gubat. Verse 36, even as it has been written, for your sake we are killed all the day. We are counted as lambs for the slaughter. But in all these things, we are more than conquerors through Him loving us. For I am persuaded that neither death, nor life, nor cherubs, nor rulers, nor armies, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other thing created will be able to separate us from the love of Yahweh in Messiah Yeshua, our Master. So why makapuka na ito igsuon kung padayon ta nga mag-aalagad ni Amang Yahweh? Ikutang ang mga trials siya sa itong katubangan, pagsulay na ito igsuon, kung kita magmatinud-anon ba sa pag-alagad ni Amang Yahweh. Nabalik ko na po ang punto sa atong gisay sa igsoon. Ang katawang Israel na fail sila. Sa kamingawan na nangamatay nila dito igsoon. Ang nag-edad 20 pataas. Nga gikan, original gikan sa Egypto, nga nipanaw sa kamingawan na hurog dito kamatay, gawas lang ni Caleb ug ni Joshua. Duha lang sila igsoon nga nakabot sa yuta saan. Ug katong nag-edad 20 paubos nakasun sa yuta sa saan. Sa kadaghan sa mga tao nga nigawa sa Egypto igsoon. Kung atong ipon, abot yun 2 million kapin to 3 million. Kay to 600,000 naman ang mga men. Ang mga asawa nila, ang mga anak nila, so daghan din sila kay mga igsoon. Original na nigawa sa Egypt, pero duhara anak nila ang nakabot sa yuta saan. Si Caleb o si Joshua. Kay ni-fail sila igsoon. Nag-anam sila palayo ni Amang Yahweh. So mao na pinakadako nga leksyon nato igsuon nga atong kapanaminan. Nga kun sila nag-anam og kalayo ni Amang Yahweh tungod sa ilang dili pagkamatinuon ni Amang Yahweh. By faith hugod nga pagtuo niya sa sama ni Abraham nga mabat na nimo og nako igsuon. Kita gikan sa kalibutan, gikan sa sayop o gikan sa flesh sa kadautan nato igsuon mag-anang puta ug duol ni Amang Yahweh hantod nga makabatunta sa kamayaan diya sa panahon sa pagpadayag na unya ni Yeshua Messiah. Makaplagan ta ug maminsa tungan nga matinumanon nga ulipon. Sulod ka ani ka sa kalipay kauban sa imong galong sa ining harian. Nagalaom ko, ikaw ako mga kita pohon diya sa ining harian sa imong Yahweh magapanalangin ato tanan. Hallelujah. Hallelujah. So, nindot tayo ang pulong ni Mang Yahweh nga ipabot karon. So, nagapahinumdum ka na to sa pagkinabuhi. Subay sa kabubot ng Mang Yahweh. Salamat sa pulong ni Mang Yahweh. So,